Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. So hello Philippines, hello world, maadjong buntag. So there is the last month of May. So maria yung last sa May, maria tong last guys sa buwan sa Mayo. So unta nag-auhag ko nga mag-amping ta kay last na baya ron jag ang atong kinabuhi jag kwaos Ginoo mag-amping ta. So karon guys, nakita am jud nato tong aging vlog katong nag-reaction og photo me katong palagi Korean K-pop ug Korean kun man to remix man to kay mas Korean lagi kay nakita mo na ito hapon guys nga atong vlog ni Agi kay grabe nakujapan doon sa kauban. Grabe kay ipiyat ka so karon guys kani natinga mo guys nga naon sa niyang kamot is pagka morning guys pagmata na kay malagi na kon Korean pagabakod na ako kadagdam ko Korean mo dali ko bakod grabe nas kimtiyo na ning tuktok sa portahan ko na niya ay ipukaw man dai ko sa pagbakod kay nakuan ko guys baka na nabigla ko or na nakalitan ko natukod na ako unsa man na agbukog ning lusot. Bitaw guys ang bukog bitaw ning tubo ba man ning buwag sa isa ka bukog na rin bukog mo nang sakit ka ato itukod sakit i-force bitaw ituod na amo na ang gibutangan og sa tawag kani malen hanlili ka ni tawag mo ni tambal ginis bukid guys dali og tambal kay mga kwarta. Katakataka masurpod ni guys laing term pa katakataka. So karon lagi anang i-share ninyo. So for today's video after this vlog is na ako'y top 5 guys nga gusto makig-collab soon as possible kung ganahan po sila makig-collab na ako. Charot lang. Ito guys, bago ni mga idolizer guys nga mga gusto na oy busa Ginoo ko utong-tok na ba kay alas 11 na so sensya na. So karon guys, mo ni silang top 5 na nga gusto na ako makig-collab guys, ba gusto na ako makig-collab ni sila soon. So ganahan po kayo itong hanak sa ilang mga content guys is na kuan po ko na amaze po ko na motivate po ko og na karbo ko naganahan po ko guys basta ilahang mga content sa every vlog ay ganahan po ko mara po ganahan po ko so man ang ganahan po ko nga makikulab nila so ito na isda ning wangwang na isda balik na so karon guys this is my top 5 nga gusto na ako mag-collab mi ba ason so natin kasi possible man mo nang mag-ampo ta kanunay para ma-tinuod po. So number 1 no ang number 1 jud guys nga collab soon as possible. So nag-set naman jud po ko guys ang mga picture. So ang ako jud number 1 nga gusto kay collab is si Maroy si Lester Capuno guys, si Kuya Tiw-Tiw. Si Kuya Tiw-Tiw guys, mao ni ang gusto mag-collab soon. Limaroy, sa baa po rin baka doy Ginoo ko. Mao ni ang gusto mag-collab guys. Like hilom. Mao ni ang gusto guys nga collab kay 4 years na ko rin nagsubaybay guys. 4 years na po ko nagdamgo nga karami tong damgo raman day guys abo kog tinuod guys. Og lawas Di man lawas. Jara. So mao ni akong kuan guys 4 years sa ko ani nga naghandom ang collab ni Kuya Tiw-Tiw. So taga-Tagbilaran man siya guys ha. Taga Bohol na po niya, Bisaya na po niya. So manong gusto ko mag-collab niya soon as possible. Mao ni si Kuya Tiw-Tiw. So i-subscribe lang po din siya guys si Lester Capuno ang iyang channel. Mana ang ganahan guys kay ganahan po kong Kuya Tiw-Tiw kasi damo ko ng Kuya Tiw-Tiw. So sunod si Kuya Maldito, medyo Maldito. Ba unsa pa pangalan niya tinuod pangalan guys kalimot man pud ko. So man si medyo Maldito guys mapo ni ang second. Uyab. Uyab. Burang kun man ka. Mao ni ang kaduha guys nga gusto mag-collab soon as possible kay gusto ko niya guys sa isang content kay almost prank raman pud man ang ganahan pud ko ni Ja mag collab sunod possible. Collab ba collaboration mabugo. Usa gali na Bisaya. Kulab baka na magkulab. Uban mo mag-uban mo na sumani si Kuya medyo Maldito. Mo ni ang kaduha na ha. Sunod guys, ikatulo na ho is si no. Ang ipawahitong mga kuan guys nga murag mga impossible nga ma-collab jud kay kani sila mga duo-duo ang ginauna kay pasin di ay katulo si Lorami Bungulana.
Ano sa player? Ni Agi guys, nakikulab na ko ni Aging month, pero para na is kuwang-kuwang pa jud guys kay murag kasi nabot jud mi ani mga tawhana kaning tawhana si Ate Flores Bulana. So birthday ni Jaga hapon. So happy birthday ni Ate Flores Bulana. Ja gusto na makikulab otro balik ni Ate Flores kay para muot po ni Tana karabi jang post. Karabi jang post are guys, murag ning tuwad jud. So man ang gusto ko makikulab ni Ate Flores Bulana, sunod puhon-puhon. Ang taga-ag tungod sa Ginoo kay para na ako guys murag pa impossible po makakulab ko sunod kay mura mas mauwaw ko Ate Florami kay kana bitong daghang supporters na unja gahapon gi dad-anan siya ban nga isa ka book regalo sa iyang mga pictures pag birthday nagbuwak unja mauwaw po ta guys may kulab ja watay daag itong dabuad ra munang wow po ta mana agang kuan guys gusto na collab sunod puhon-puhon si Ate Florami Bulana kay nakita naman jud nato guys sa yung vlog na collab na ko pero gusto jud ko mautro ug balik kay mag-collab me always ilo mo diha ilo mo na ato sa istorya pag bunon mo ron sunod ang ika-upat na guys si kuan ika-upat na si Alex Gonzaga so mako na gusto ng Alex Gonzaga guys kay kuan ganahan po ko kay sa iyang mga content kay para muot pod pareha po sila si Ate Florami pod guys si Ate Florami pod guys kani si Zai isang content mga para muot kana taga Alicia pod siya yang nistoryahan gahi murag pareha pod pero dahil jud nistoryahan ilang content puros para muot mga daily life na bitaw sa countryside nga ra so kani si kuan guys si Alex Gonzaga is pareha pod pero nice po siyang content kay daway po siya mo kuan guys baka na every vlog mamuot jud kasi mga action sa iyang mga jokes nga murag tanga na ganahan po ka so manang gusto ko makikcollab ni Ate Alex Gonzaga puhon manang nagaawhaw ko ninyo butuhi ko matinuod nga magkcollab ko Ate Alex kay lajo po taga-asa man sa Ate Alex Gonzaga Manila sa Manila Quezon, no? Quezon masuro siya. O Makati. Basta. Lajo po kaso kay karon pandemic pa sa GCQ pa. Wala gusto ko magkulab rin siya. Mato si Alex Gonzaga sunod si kinsa man na? Si Saba diha po diha. Sunod last but not the least, so possible po ni guys nga grabing siksiha ka jo. Possible po ni nga makigkulab po nato kay ubaw ta dato na kita pobre. Pero kabaw ko nga isang mama guys is Bisaya. Taga Mindanao po ni isang mama guro po. Cagayan da isang mama ko no si Ivana Alawi. Mana si Ivana Alawi guys, ganahan po ko ni magkulab, ganahan po ko ni jam video. Gusto po ko ay mo diha. Mag-video photo reaction na lamang ta sunod gani mo Ako man sa. Mano siya Mano gusto ko magkulab din sa pon kasi ganahan po ko magsuway sa idyang vlog ganahan gusto ko mohawak sa kamot kay sumato sila guys ang top 5 nga gusto na makigkulab gusto na magkulab mi ba puhon sumara to so as a vlogger pod guys now as a vlogger pod nga Bisaya ra pod na rin sa countryside nga kikret po nitra pod so gusto doon na sila guys magkulab lagi sunod especially number 1 si Kuya Tiw mo dito ang kanang guys kay gusto na magkulab lagi kay nabi sa Bohol sila karon sumaan nang naghandom ko nabutuhi ko na magkulab sunod kay KMT lang. PMT mana gusto magkulab nila puhon guys kay ganahan po ko so nakalimot na po ko nga di ako skuan day ang background ako sa mangga murag ulba po na murag alas hapit tara balas 12 jaganta si kasuho adto madto si kasuho so natas manggaron guys natas sa bahay nila sa Hinampas family kanira nagkuan background kay atay lain background kay ug ato ko sa bahay guys kay saba kaadyo lami pang bunog cellphone pang aliwaros kaadyo murag mga kanay bitong kuan manok nga padung naay uhapan ta uhapan so malagi to guys nga as a vlogger pod nga kanang naghandom po ko guys kana bitong ma-feel nimo guys nga ala lami man ni siya ikuan ay ikulab gusto ko makig-uban ani puhon kana bitong mag-assume ka guys nga mag-pray po ka nga mag-collab lagi puhon so possible pod lagi nga makig-collab tas mga sikat nga vlogger so natin is possible man pod no ampo ta kanunay lamang pod sa tong kuan
trabaho para makikula basin di ay moabot sa bahay kari na mag van tulo ka buok sunod oh grabe haja ka dira. So si Dagol makulab okay kaadyo. Pero possible lagi po guys kay murag busy siguro po sila guys sa ilang mga vlog po pero makadalikit sila guys nga kadahay mapansinan ko. So nindot pud kaadyo lagi unta makikulab ta. So mura man to guys ug daghang salamat sa pagpaminaw. Naunta tabanhay ko rin jud ampo guys kay magkulab mi aning top 5 na ho nga mga vlogger nga mga Philippine YouTuber. Puan-puan makikulab ko nila mga tawahan. So mura man siguro to ug don't forget to like ug subscribe lang po sa ang YouTube channel kay dili man siguro po na kuan guys. Di mo siguro na kas ug load pag subscribe ra man siguro ug like ug pag comment lang po ug mo gusto ug mapa-shout out sa ang channel. So maraming to guys ug daghang salamat sa papaminaw ug unta nakuan mo na amaze mo. So daghang salamat ug see you for the next vlog guys. Bye bye. Napiang nang buwan.